ata karon sa SM hypermarket. Gatag taog kuan relief goods sa 9 ka construction workers wala pa gid sa kadawat pod og offshore. So di ata karon sa subang dako og di ata 9 ka construction workers nga wala pa nakadawat. So amo mo tabangan nga tuling nga pada sa Bohol para mahibaw-an nila nga dapat yung daghang kadawat. O karon dahil sir magkuhan ta sa atong relief